sa mo kurwa pa yung social distancing sa mo. Ano na yung social distancing? Luag-luag na. Okay, sultihan ta mo, grabe ka na isda. O di ni mo kayon ang isda, di ni mo makita ang dagat. Ay, buhot. Ang tugi, Peklio. Ang tugi. Kasi, ako'y kantawe. Kanala di ay. Sos, kasimpola na. Kantahan mo, kanta sa mo ha, sa kadagatan ha. Ano ay? Katahon ang gobyerno sa atong nga kadagatan. Ang isda may asinso sa ilang katungdanan. Si Kugtong Presidente, si Pugapo man ang busy. Sinumod ang sekretaryo, speaker ang mga tangiki. Senador ang mga bareles, ang panetris visitante. Nasuko si ni Raldoyo kay si Homer Rebelde. Gera! Gera! Mga sakop sa ihomis sulong na. Dugso ito tulingan ng gimaskara. Sundalo ni Kugtong ang mga kontra. Sa ilang pagkumbati, surrender ang mga kabasi. Nahurot ang mga anduhaw reinforcement, ang mga butite. Aeroplano, mga pagi, ang pawikan, mga tangke. Nangaupaw ang pugita, kay gimasigan ni dali-dali. Aray! Aray! Ang mga buriring ipambitay. Kaysa internasyonal owa mo sobay, maunga siho nagamahay. Human sa ilang pagira, higniting si Barakuda. Kay si Coronel ang batuhan na ngayo, dependensya. Si Kitong mo yun, kay ang danggi mga ispeya. Si Kugtong tigbagolbol, kay si Bugaong tigpatrolya. Hala! Hala! Ang mga katambak ng giwilga. Kay wasuhuli sa ilang pagkumpanya. Kay nag-flying boater sa mga pata. Human may kusalinong ang syudad sa mga bokya. Ang nukos o kubutan sa hunasan sila nagkurita. Ang bulinaw ng girali kay hagsak ang ekonomiya. Gikiha o korupsyon si Bagis o si Tilapia. Hala! Hala! Mikiya siya masarur balyena. Kay ang iyang igsuon nga si Sanga. Mikuyog kang iho nga komunista. Aray! Ang mga buriring ipambitay. Kaysa internasyonal owa mo sobay, maunga siho nagamahay. Human sa ilang pagira, higniting si Barakuda. Kay si Coronel ang batuhan na ngayo, dependensya. Si Kitong mo yun, kay ang danggi mga ispeya. Si Kugtong tigbagolbol, kay si Bugaong tigpatrolya. Hala! Hala! Ang mga katambak ng giwilga. Kay wasuhuli sa ilang pagkumpanya. Kay nag-flying boater sa mga pata. Human may kusalinong ang syudad sa mga bokya. Ang nukos o kubutan sa hunasan sila nagkurita. Ang bulinaw ng girali kay hagsak ang ekonomiya. Gikiha o korupsyon si Bagis o si Tilapia. Hala! Hala! Mikiya siya masarur balyena. Kay ang iyang igsuon nga si Sanga. Mikuyog kang iho nga komunista. Mikuyog kang iho nga komunista. Mikuyog kang iho nga komunista.